Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw ug nakakuha ug sa tanang matang sa mga isda. Inigkapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang ilabay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lairon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila, magkagut ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa miingon siya. Sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinunan sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilo niining mga butang bingaya, mibiya siya niadtong dapitan. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Good morning na usab kanatong tanan. So karong adlaw we will be reflecting on some important points related to the gospel. Karong adlaw gipahinumduman kita sa Ginoo sa matud pa mga butang kabahin sa atuang kaluwasan. No, that ang atong kaluwasan nagpadayon hangtod karon. No? And it should always be in line with modernities. No? Kini bang gitawag nato og mga bag-ong kalambuan, Like for example, karon uso kayo ang social media. Ang social media, no, kining Facebook, Twitter, YouTube, internet, ug daghan pang uban. So, Pope Francis ni mando or ni sugyot or maybe mando nga ang tudong i-utilize ang ato ang social media. And that's the reason nga kining akong wali everyday recorded sa kining gitawag natong Facebook, sa Twitter, sa Facebook, YouTube, dagan panguban. Aron nga ang bag-ong pamaagi sa evangelisasyon ma-updated pud ta. No? So in fact, doon na ko'y follower nga tuwa sa India. Taga-India, no? Gidaliman kan niya ara ko nagwali diri sa Ayungod. Nga naa na follower na to taga-India. And I don't know kung anong nakasabot ba po daw ito siya sa akong wali kay Indian man gyud siya, di ba no? Indian man gyud. And many others no tagalagyo nga lugar. So in other words, matud pa ningon si Kristo sa mga magtutudlo sa balaod nga nahimong tinganian, ang bag-o ug ang karaang mga butang gikan sa tipiganan. So padayon ang pagsangyaw sa pulong sa Dios, padayon ang pagpasabot sa mga tao. Pero there are always kanang gitawag nato og kanang sakuan pa na innovations. Dunay innovations. Ganyan. So maupod ta sa inyong pamilya. No, kinahanglan nga we should be open for innovations sa pagdumala sa inyong mga ginig sa inyong mga anak. No, sa pagdumala sa inyong mga trabahuan. Kinahanglan nga doon na mapahaom ba dili bitaw taba kana bitaw gitawag bitaw nato og kana bitaw
sa in English pa na kana bitang ma-rigid ta sa karaan. When I came here in Ayungon, daghang gyud ingon, "Pader, muni amo naandan dinhi." Dili na mahimo nga kung sa inyong naandan way back 1962, 1975, 1978. Padayon ra gihapon nato nga gikuan. Pada example, katong inyong kuan kining inyong sa Reina Elena na magabi ninyo gi-celebrate. Of course, the purpose was good, no? Reina Elena, sayaw, nindot kay mga presentations. But the question is, ang mga taga-Bukid makaapil ba? Ang mga taga-Tibyawan, taga-Kandanaay, kaapil ba? So atong gi-innovate, atong giusog, gihimo natong adlaw. Of course, doon ay mga reactions. Mga reactions, it could be positive or negative. Pero muna'y giingon ni Kristo nga, ang mga magtutudlo sa balaod, ato nga gitawag og muguha siya og karaan, og mga bag-o nga kining gitawag nato mga butang gikan sa ilang tipiganan. Usbon, sige tang gapahom. Atong fiesta, sa una, manuol mo og mga tao nga pa-sponsoro ninyo, no? Tud pa sa ato ang secretary, magbudloy-budloy sila, mga muni ikaw sponsor na, dili. Ato na pong giusog, gi-involve ang taga-Kandanaay, ang tanan, wala na gipili. Tanan. Yeah? Tanan gitagaan sobre, tanan sponsors. Gikan sa kinapobrihan, kipaingon sa kinadatuan. Ito na siya gitawag na ito, pagpahaom sa paglambo sa gitawag na ito kalihukan. Sa pagpahaom sa gingharian sa Diyos. And of course, sa atong paghimo ni Ana, matngon punta. Magmatngon ta sa atong mga innovations. Ano bang atong paghimuon ba? Nga dili ta mo out of bounds nga naman tungod kay matud pa ni Kristo moabot ang panahon nga tigumon ang tanang mga dato, ang tanang katawhan ug pilian ang mga dautan lainon, ang mga maayo lainon. No, klaro ba? Sato pa, just like what we are doing, gi-involve ginato ang tanan. No, that was doon na inaingon ako. The first time, Padre, nga napadadaan kong sobre gikan sa simbahan dito sa taga-Kilaban, taga-Kandanaay. Nakita nila ilang pangalan sa sobre. Oh, sato pa, the first time, they were all given the chance. Wala ingon nga, si Mrs. Kuanrang, kay mo ni sila ra, kinira silang pamilyaha, mo sponsor karon kuana kining pam. Ya ato pong tawag-tawagon din ang mga pangalan, di pagyud manungan ng uban. Bantay mato. Magsige tag tawag-tawag sa mga pangalan. Ang sponsors nato karon mausi. Pagtanaw na ako, tulo ra kabuk ni nanunga. Si munay mga ingon ni ana. Whereas tanan gyud, tawgon tanan. Pero bisan tuod kung gitawag ka, ako pod, bisan tuod kung naningkamot ko, mupas paghihapon ko og judgment. So katong mga bakakon nga kusog kayong magtumo-tumo, bisag wala, bisag dili tinuod magtumo-tumo, muagi ko kag judgment ana. Ano kanang tumo-tumuan kag istorya ba? Pasagan kag istorya paron ingnon kunuhay, pero dili gani na tinuod, although you are being recruited, you will pass judgment. O sa may gisulti ni Kristo dire. Sa may gisulti niya. Usa ka bali nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kabuno niini bitaron kini maglingkod sila ug ilang hagpaton ang mga isda. Usa pa sa butong hagpat. Lainon ang mga makahilo, mga butite, sa na din ha. Lainon pod ang mga maayong isda. Budloy, ikaw purgatorio ka kay budloy ka. Ikaw maayo kang isda pugapo, langit ka.
ikaw kay medyo bukugon ka, o pansa ka, arisa ka sa, na, hagpaton man ang mga maayong isda, ang dili maayong isda, o gamoy na siya mahitabo. But first, kitang tanan yun. Kitang tanan. Walay ingon nga gipili, kay mo ni sila, mga dato ni sila, muni atong pasponsoron, muni atong pasponsoron, kay mga kwartahan ni, dagko ni gihatag. Wala. I am not after kung pila ihatag. We are after nga tanan makashare sa joy of being sponsors. Klaro ba? So ingon niya na. So there is no such thing as exclusivity sa gingharian sa langit. No, unya, pero kinahanglan nga i-innovate, siging kausog-usog. Mingon nga, mo niya mong naandan sa oras, dili lagi na pwede. Nga ugon sa imong naandan sa una, maura po imong maurag yung kahantod doon. Sample, sa una gamay pa kang bata, sa may imong gikaon, gatas. Musugot kag hantod karon gatas ra gihapon ka. Mukaon ko dugay kagahi dagway. Klaro? O sa una wala kay inom-inom og vitamins, karon nga tigulang na ka inom og vitamins. Aron dili mabawog ng imong tuhod. Nakabantay ka na mga tigulang nga nangabawog na ning tuhod na nagbakaang ng galakaw. Ngano man, kulang sa vitamins, calcium, potassium. Dali na kay maalerg. Sa una dili pwede ra kang dili ka magsige og tumar-tumar og mga vitamins. Imong mga kining gitawag nato sa English og maintenance. Kabantay ka ng ubang nga nagtikubo na. Dili na makatarong og tindog. Kulang sa vitamins, hindi pa jud gyapon ka mutumar og mga kining mga vitamins, mga supplemental vitamins. Musamot kay katiko ko. Maglakaw kang magbakaang, malut siya na og iro ng imuhang tiil. Nakabantay mo sa mga gulang? Maglakaw pero bawog na ning tiil. Ug naiiro nga budasmag malusot ra, di na masangit. Di na masangit sa tuhod. Nangakuan na. Nagbakaang ng galakaw. Nya mayon pa jud kang hindi makiludon. Ludon manguko. Si ludon ay may ganahan nimo. Ludon ka o lut sa nag-iro ng imuhang tiil pag dasmagan kag iro malibog ning iro. Uy, ko ni sangit. Dasmag mo ta ko ni sangit. Bawog naman hindi. Gaana din ka anak sa ingon diri. Klaro ba? Klaro? Sabtan ko? So dili ka maingon mao man gini akong naandan no. Muna giingon diri nga ang gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga magkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa tipiganan. Innovations. But ayaw pasagad anang imong innovations. Nganuman, doon na ba yung judgment day? Kinahanglan nga haom pagyud gihapon ka sa pagtulon ni Kristo. No, dahil ingon diri lainon ang mga isda. Ang mga butiti lainon, ang katong mga baratuhong isda nga mga bukog ta lainon po to, ug lainon po to mga mayong isda. Katong mga butiti mo mga tao nga ilimpernohon. Katong mga isda nga makabukog, no, pitinghanang bukog, no, muna siya mga mapurgatorio. O kato po mga mayang isda nga, maayog yun, mga ugapo, mga mayang klase ba, muti mga langit. So yun na, no? So sa anong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong kita maayo. Malandong kita. It is not always good nga we will stick katong mga kakaraanan nato nga dili na muhaom sa panahon because we are always growing, no? BEC, something like that. Sa una igo ra nang musimba ka, pwede na. Karon kinahanglang mo apil ka sa kalikukan kasilinganan. BEC, no? Nga sa una pwede na musimba ka, okay na. No? Pero lahi na ron. Diha mismo sa inyong lugar, doon na pagtinabangay, doon na kalihukan sa gitawag na itong kalipay kasakit. Di ka mo apil? Remember, may judgment day nga umalabot.
Klaro ba? Adik ra ko anak, di ko maapil anak. O ikaw, pero ayaw kalimot. Hukman ka. Hukman ka unya. Ako dili ra man ko anak. Maapil mo sa dili sa BEC, okay ra ko. Pero ayaw kalimot. Muabot ang panahon nga hagpaton. Doon naman maingon, adik ra ko anang tabang-tabang. Dili lang ko anak. O ikaw good. Pugson ba di ay ka? Pero a time will come nga hukman tang tanan. Question, ngano wa magkanitabang sa imong silingan? Ha? Ngano wa kanitabang sa dihang namatyan? Nganong wala ka ni adto? Ha? Ayaw pahaha, di na. Ayaw pahaha, tubaga ang pangutana. Klaro? Sabtan ko? Muna siya. So, sa atong pagpadayon ni Santos Camisa, malandong itagmayo. Dili mahimo na, ay, igo ra na. Musimba ko, igo ra na. Igo ra na. Hukman ka. Kung gipuy-an ba nimo ang imong pagtulunan na gitudlo sa simbahan o wala ba? Hukman ka. So, ayaw o kumpiyansa. Manindong kaliho.